So unsa man ang 5 kahadlok nga mga butang nga naa likod nining pagsimba og mga larawan o ribulto. Apan sa dili pa akong ipahibalo sa tanan nga tanang mga butang nga atong magahisgutan karon naa tanan nasulat sa Biblia. Nga tanang mga butang nga atong magahisgutan karon naa tanan nasulat sa Biblia. Naapa sila gitawag og pahinumdom. Ang tanan daw nilang gisgutan nakasulat daw sa Biblia. Iyang pangutana asa man pud sa Biblia bi? Nga niingon ang Dios nga ayaw pagbaton og larawan sa gitawag og mga balaan o mga santos. Daghan og mga dili katoliko nga naatubang nga mga pastor hangtod karon assignment pa na nila. Adi gid sila makakita o makabasa sa balaan kasulatan nga ang Dios mismo nagdili sa gitawag og mga larawan sa mga balaan o sa mga santos. Yung problema magud ang mo ang mga tawhana manggod, di man gud sila kailag unsay butang balaan o dili balaan. Sama sa giingon sa Leviticus chapter 10 verse 10 nga ilhon ninyo ang butang balaan o dili balaan. Kanya mga Katoliko kailan mis mga butang balaan o dili balaan. Nganong kailaman mi nga kanang moong larawana sa mga santos balaan na nga man ti ang gilarawanan ana suod bang higala sa Dios nga mo itinubdan sa gitawag og pagkasantos. O nga nung nakailaman mi anang mga butang nga dili balaan nga naman kay kabalo niya kanang moong mga butang nga walay ka lang bigitan sa Dios o nagikumpetensya sa Ginoong Dios. Kita ba mga larawan sa mga santos pagpagikumpetensya ba na sa Ginoong Dios dili paghatag na gitawag og pahimugat nga atong ang gitagaan og pasidungog ang mga tao nga higala sa Dios kay sumala pa ni Ginoong Jesucristo sa Juan kapitulo 17 bersikulo 10 kay pinaagi kanila gipasidunggan ako. So, bot pasabot kitang mga Katoliko nagtumang tas balaan kasulatan kining atong mga amigo nga mga dili Katoliko ni kamot kini taw sila pagguba niya ang problema ana kay gisabot-sabot nila ang balaang kasulatan sa paagi nga dili maoy katuyuan dili maoy objective sa writer ni anang maong gitawag og kasulatana. So maigo sila sa giingon ni San Pedro 2 Peter chapter 3 verse 15 to 16. Ang giingon ni San Pedro kay kini maong mga butang nga gisgutan niya sa ubang mga sulat may mga butang nga malisod sabton sa iyang mga sulat maginatuki sa mga walay alamang ug sa mga matuotuhon ug moay magdala kanila ngadto sa ilang kaugalingong kalaglagan. So man ako mutuot aning gitawag og mga pastoy ay sigurado maimpierno kita ngano man tungod kay tanaw ra gud ila panabuto tanang gitawag og ributo Dios na. So careful man na beware ta na ngano man tungod kay sigurado gyud kanang mo mga pastura nga nagtudlo-tudlo aning mo mga butanga ang atong kalag ihatod na sa impierno. So careful ta ha, bantay-bantay ta. Kini nga atong mga higalang nga mga dili Katoliko ba. Ano to ang tawag ining tan-awon kung kana sila magunahon na magmarapod og tawag ining tinuod. Nga naman sa hinungdan nga syempre nagakutlo gud sila balaang kasulatan. Nagakutlo sila og tawag ining nakasulat sa balaang kasulatan pero kung ato ang tiglumon, ato ang palaluman ang ato ang pagsabot sa ilahang gitawag og ipangkutlo, puro lang gyud in town claim. Wala gyud in town sila'y mahatag nga igo nga ebidensya or tawag ini nga igo nga mga basihan aron pagpamatuod sa ilahang tawag ini gipamatud-an. Ya mo pa kusog kay mo ingon nga ikaw wala ka sa wala maayong pangunahuna, ikaw wala na ka sa maayong tawag ini nga mga butang nga imo gyud na dapat paadto lang ka patambal na kang doktor. Actually sila dapat magpatambal doktor. Nga naman pinakauna kita mga Katoliko magbasa magutag balaan kasulatan is dili ta parehan nila nga personal opinion or opinion lang ang ato ang tawag ining ginahimo. Mo bito nga magbase ta og mga standard references, magbase tag kasaysayan, magbase tag tawag ining mga komento sa mga eksperto sa nakasulat sa eksperto sa gitawag og balaang kasulatan o sa nakasulat sa balaang kasulatan aron tagaan og pahimug-at na kining atong gipangunahon na dili ni ato ang opinion lang. Pero sila, kumusta man sila? Tanawa ra gud na sila, di ba? Nagtuo sila mga butang. Again ha, wala sa realidad. Nagadamgo og mga butang or nagahuna-huna og mga butang nga dili maoy gitawag og tinuod. For example, sa man tong tawag ana mga dili tinuod.
nga ilang nga gyud na kanang maingon sila nga ang ribultos mga Katoliko Diyos. Ambot asa ka nas Biblia na ano kanang ilang gyud na wala gyud nas Biblia ba? Wala nas Biblia nga ang ribultos Katoliko Diyos. Ang ribultos sa mga santos gidili sa Dios. Wala na sa Biblia eh. Number 2, kanang ilang gyud na ba nga ang kanang ilang pundok iyan ni Kristo. Ngano na rehistro day ang pundok kay iyan ni Kristo. Nya pagkauman dito sa rehistro nga itawag anang ilang gipasa sa gobyerno kaya nag-apply sila og registration sa usa ka gitawag og corporation kay syempre kung magparehistro ka korporasyon man gud na consider na sa mata sa balaod nga usa ka gitawag og korporasyon. So mabasa din nimo dito sa ilang registration papers nga apil ang pangalan ni Kristo. Nya para ingnon nato nga tinuod jud na naa sa realidad nga ang ilahang pundok is iya gyud ni Ginoong Kristo. So mo na ba nga makitan to ay dili mao nga naman tungod kay dili man mo ay giingon sa gitawag og realidad. O lain pa nga tawag ini nga punto de vista kanang nagtuo sila sa pastor nga gisugo sa Dios. Nya kusog ra ba kay mo kutlo anang Efeso kapitulo 4 bersikulo 11 nga umto sila kalabutan ala kay ang pastor nga naa din na refer man na sa Acts chapter 20 verse 28 nga gitawag og mga obispo. So ibot pasabot pari. So kung nato ang tawag ng tan-awon pag naay pastor nga dili obispo, pag naay pastor nga dili gani pare ay bugos na. Fake na nga klase nga tawag ini nga magwawali. So kung ilahag ang ipugos, so ang buti pasabot, o ilahang ipugos yang ilang pastor sinugo sa Ginoong Dios, so ang buti pasabot kining ilahang gitawag og gituuhan, kining ilahang giingon nila nga tinuod daw kuno wala sa realidad. So buti pasabot nagunahuna sila or tawag anang namulong sa butang nga wala sa realidad. But pasabot walay ebidensya, wala sa gitawag og facts nga kinahanglan sila'y moadtog psychiatrist dili kita. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.